In vino veritas. Sa alak anaa ang matuod. Ang alak usahay tambal sa kauhaw. Punuhay makapawala sa kaguulog kalaay. Ang nag-ugang tutunlan dakit mabisbisan sa kahalang ug paypay apan tanlas nga matagamtama. May sanglitanan luyop sang kadaiyang pamatasan. Daklit magpasigarbo kay nainita naman sa bisyo sa bino. Kusog pa sa lipat og liti, mangisi og makaliday. Hangtod nga ba niini og hitsura na lupaypay. Lagsik sa laway, manglagpot sa kalit lamang. Mubarag ikaw ug sa inanay may sablay. Ang tinuray nga tinuguan isahay katugan. Bunga sa naghikaping lag-ok og tagay. Pakak mamahimong giya sa kamatuoran ug ang dugay ng gitipigan mualis ngaw ang daot nga kinaiya og batasan. Mamahimong sumpanan sa linglaw walay panagsinabtanay. Panagbayluay sakit nga mga pulong og sudyaanay. Panaglalis, panagbingkil, mohatod sa panag-away. Pagmahayang sangputan gikan sa alak nga gibuhagay. Alak para lamang sa tiyan nga panudlanan. Dili paingon ngadto sa ulo ug utok nga badautan. Matnguni ang gahom nga makahubaw aron walay pagmahay ni magbasol mohangtos. Patuni ang kaligdong ayaw pag-alindasay kay ang hatod dulot sa maong ilimnon makapuskay. Nahitalay ang nagkadaiyang lintungan. Katarantaduhan, kangilad, kasalawayon. Tungod kay anaa ni ana nagpaluyo ang tintal sa kalaksot ug kadautan. Mapuslot pa ang bulsa, nahutlok pa ang dagway. Puwera lang sa mga mabuot mang tatagay. Hamili, halangdon, mudiretsog pahulay. Pinanggang asawa, dili mahasol ni dili mangmahay. Ilabi na og panagsara ang tagay. Once in a blue moon, just for a while. Sa alak, ana ang matuod nga pasumbingay.